Bisan pa man sa mitumaw nga kontrobersiya tali sa kaparian o sa lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Minglanilla, malampuson gyapon ang gipaygayon nga sugat nga gitambungan sa libuan ka mga tao. Ang sugat sab mo'y mitapo sa Semana Santa sa isla sa Bantayan. Andrea Patenia, Sugin Limi. Nakontrobersyal ang sugat sa Minglanilla karong tuiga tungod sa signature campaign nga giumol sa kaparian ug parokyano nga ipabalik sa karaang venue ang sugat at tubangan sa Archdiocesan Shrine of Immaculate Heart of Mary aron di mawagtang ang pagkasolemne sa selebrasyon. Kini human na matikdan nga daghan na ang di mo seryoso sa kasaulugan, diin daghan ang mga tug ug mag-date-date atol sa misa. Apan wa aprobahin ni Mayor Elanito Peña ang kampanya kay kinahanglang ipahigayon gyud sa Oval sa Sports Complex ang sugat aron mapaigo ang libuan ka mga taong gustong musaksi. Sa wali ni Father Arnie Visitasyon, gipadayag ni ini nga wa siya nasagmuyo sa desisyon sa mayor kay bisan og wa gibalik sa original nga venue ang sugat, wa man sab dayon na ang disco. Masolemne ba ang kasugan karon kay Kadeso? Insay lingon nga mas nindot nga way Kristo. Isa sa ba? O yun ako kayo, kay sauna sibaw kayo niya murag mawa bitaw atong attention sa misa kay mga tao sige lang katawa hudya ka. Laing mensahe ni Father Visitasyon mao ang pagsunod sa mga hiyas ni Birhen Maria aron mahimong balaan ug matuboy sa pagkasantos. Human sa misa, gisunod ang reenactment sa Pasyon ni Jesus ug ang pagpasundayag sa usa ka stage play kabahin sa usa ka pamilya kansang pagtuo sa Ginoo mas nilig-on human maigo sa bagyo. Pa, naghanap po ni mong dalang ang mga kahoy. Mga kahoy? Diyan man dahil sa Isandong Roberto. Nisunod ang pasundayag sa panagsangka sa mga anghel pinanguluhan ni San Miguel Arcangel, batok ni Lucifer. Dinhi na nagsugat ang karo sa Birhen Maria ug ang nabanhaw nga si Hesukristo ug ang pag-ili sa biste sa Birhen gikan sa itom ngadto sa puti dungan sa pagkanta sa bata nga nagsilbing mga anghel. Kitapos ang presentasyon, pinaagi sa usa ka sayaw ug mabulukong fireworks display. Sa lungsod sa Bantayan, gitapos ang Semana Santa sa usa ka simple nga kasaulugan. Nahugyaw ang mga misaksi dihang nasangit sa suga sa karo ang usa sa mga batang anghel nga dali isab nga nakuha. Gisundan kini sa Easter Sunday Mass nga giselebrar ni Monsignor Alfredo Romanillos Jr. sa St. Peter and Paul Parish, ang labing karaang simbahang Romano Katoliko sa Kabisayan. Andrea Patenia, News 5. Bisan og mihapas na ang pagtugot sa Santo Papa sa pagkaon og karne sa Semana Santa, wala napugi sa simbahan ang mabulokong tradisyon sa isla sa Bantayan. King Teres, Sugin Limi. Giatngan matag Semana Santa sa Bantayan ng mabulokong pasos. Makit-an ang mga life-size nga mga rebulto sa pasyon ni Hesukristo ug mga imahen sa mga santos nga nahimong importante sa kinabuhi sa manunubos. Matod sa curator sa Bantayan Church Museum, Gerard Desquitado, nagsugod ang tradisyon ni atong 1897, dihang gipanghatag sa simbahan ng 18 ka mga rebulto gikan sa Espanya ngadto sa mga inilang pamilya sa lungsod. 18 images also was originally owned by the church, and then posibleng nga mga praile nato, ang mga kasilang mga pare, ilan ning gi-surrender sa mga families kay nagkadaghan naman sad ang gusto siguro mo atuman. Gipasabot sa mga Bantayanon nga gitinguhan nila nga mapabiling balaan ang paghandom sa kamatayon ni Hesukristo. Bisan pa nga gipadayon ng mga talagsaong tradisyon sama sa pagkaon og karne atol sa Semana Santa. Sa museo makita ang kopya sa gihatag nga dispensa ni Pope Leo XII ni atong 1843 nga nagtugot sa mga Bantayanon nga mukaon og karne atol sa Semana Santa. Tungod kay di managat ang mga mulupyo sa lungsod nga nanginabuhi sa pagpangisda. Gani sayo pa lang sa buntag giasal na mga baboy ni atong Biyernes Santo nga gisawan sa pamilya ug mga bisita sama sa usa ka fiesta. Not necessarily nga fiesta, pero ang uban manggod gitawag nilang fiesta kung sa kadaghan sa tao nga manguli. Ay mas manguli man ang mga Bantayanon aning Semana Santa kaysa ilahag yung fiesta. Apan matod ni Desquitado nga dugay nang ni-expire ang dispensa sa mong Santo Papa nga doon na rin na po katuig nga pagtugot.
sa mga karaan pagdudlig, mga pinasa pudling nga tradisyon. Gipatinaw ni Monsignor Alfredo Romanillos Jr. sa St. Peter and Paul Parish Church nga bisan og muhupas na ang dispensation nga gihatag sa Santo Papa nga nagtugot sa mga parokyano sa pagkaon og karne atol sa Semana Santa wa na kini pugni sa simbahan. Actually, 2 years ago, nagkapangutana ko sa Arsobispo. Unya, wa sa Badlunga, it has been practiced for so many years. It has gained the force of law. King Perez, News 5. Napakdang sa pipila kahigayon ang mga kalihukan sa pagsaulog sa Sabado de Gloria sa lungsod sa Santa Fe sa Isla sa Bantayan. Samtang nag-perform ang mga local bands, mawagtang ang kuryente matag karon og unya. Inanay na unta nga nakabangon ang turismo sa lungsod apan wa pa mahibalik sa normal ang pag-supply sa kuryente sa isla human sa bagyong Yolanda 5 ka buwan na ang milabay. Wala na say nagpasiugda og Bikini Open human kini gidili sukad niya atong tuig 2008. Nagkalain-laing pagpenitensya ang makita sa kadalanan niya atong Biyernes Santo. Juliet Hainar, Suginlimi. Padung sa Basilica Minore del Santo Niño, kini mga residente sa Barangay Suba, Cebu City, samtang ilang gisundan si Paul Oleo nga maoy nagpasan sa krus. Matag karon og unya, hapakon ang iyang likod sa iyang mga silingan dungan sa pagspray og tubig nga gibutangan og tina. Siyempre, pinulsol og kagulingon mo. Sigari ang nabaliog. Nga mo ayaw sa mga matakitun. Namubuli sa mga matay. Sa San Nicolas Parish, gipasindayag ang kompletong istorya sa kasakit ni Jesucristo alang sa ika-17 katuig nga presentasyon sa Buhing Kalbaryo, pinaagi sa direksyon ni Elmer Jojo Abelia. Ayaw mo talas sa oras! Pinag-numinso, ang iya kinapagkahong sa pagmatagalong sa loob. Ang iya kinapagkahong sa pagkubong na ikaw pagkapatyo. Sama sa gibuhat ni Jesucristo, gipasan sab ni Rafi Anor kinsa midala sa papel nga Jesus ang krus samtang gilakaw ang 3 kilometros nga distansya gikan sa San Nicolas padung sa Guadalupe Parish, diin nakamuntar ang mga Stations of the Cross sa ruta sa foot procession. Pag-abot sa simbahan sa Guadalupe, didto dayon giriinak ang paglansang ug pagkamatay ni Jesus sa krus. Dunay uban nga wa makapugong sa ilang emosyon ato sa pagkakita sa kasakit sa Ginoo. Nataksan ko. Napil yun ako ba nga ang gaagi sa Panginoon. Ingon ana ba nga sakit sa iyang nahagian niya. Lagi siya, ingon ana daw niya. Kasalanan lagi sa mga katawan niya. Bisan si Rafi nga katulo kahigayon nang midala sa papel sa Ginoo, iya gihapong mabati ang kasakit ni ini matag performance niya. Sakit at least na ibawaan ako bisag-bisag dili tinod nga lansang masinatin ako kung unsay ang nga sinatin sa una. Ato sa mga pasundayag, tulo ka pag-ampo ang gihalad ni Cebu City Mayor Michael Rama. Una, ang katukuran sa Cebu City Medical Center. Ikaduha, alang sa usa ka masakitong higala. Ug ang ikatulo, of course, a better relationship in the council because we have a lot of concern and challenges that we have to face. That is the ABIC and International Eucharistic Congress. Juliet Hainar, News 5. Hinilang mga lokal nga bisita ang nahingangha sa pagpalansang ni Gilbert Bargayo dito sa lungsod sa Tuburan ni atong Biyernes Santo. Dinlakip nga misaksi ang mga langyaw nga mga tigbalita. Jinky Bargyo, Suginlimi. Dili ilang mga lokal nga bisita ang midagsa sa lungsod sa Tuburan niadtong Biyernes Santo kay lakit nga miabot ang usa ka US-based television crew ug uban pang pundok sa mga American photojournalist. Ilang tuyo mo ang pagsaksi sa pagpalansang sa krus ni Gilbert Bargayo nga iyang gihimo sud na sa 20 ka tuig. To take the role of Simon of Cyrene. And so this morning, of course, I carried the cross. It was extremely heavy.
Kuy bahinam ang pagpalansang ni Bargayo kay sa labing unang higayon ang iyang pag-umangkon mooy milansang kaniya sa krus. Dihang giibot na ang mga lansang, miagas ang daghang dugo sa iyang tiil. Mao nga dali siyang gidala sa usa ka beach resort, din didto iyang gihumol ang mga samad nga naangkon. Murag maayo, murag dili. Wata kasabot kay primero naglansang nako. Kay pag-ibot sa lansang sa ako tiil, daghang nagdugo. At least successful gyapon pagpalansang sa ako karon. Ang sabot, siguro yung kumubunan. Pag-aring niya, nga namin sa nako nga, wag ni kurso, gamitan. Wala ko lang yun, ako na lang. Si Edwin Cualbar nga mo'y nagdas sa papel nga estas nga gihikot sa krus, nakuyapan atol sa seremonyas, bisan pa man sa mga hitabo. Si Joan Everts nga usa ka photojournalist nahingangha sa pasundayag. Pag murag nilos kasi ako sugar, di ba? Sa mula sa sugar maluya ta. Ikaduha sa rason siguro, wag din taon. Protas. Yeah, it's very, very touching, very moving. I was impressed with how solemn the people were. And Laraw ni Tuburan Mayor Algen Diamante nga himuon ang tinuig ang pagpalansang ni Bargayo sa iyang lungsod. Iya sabgi makak nga gibayran niya kini bugti sa maong presentasyon. Wala may kasabutan, pero ako lang, isang pwede nga din ako siya accommodate, no? So, tanan niyang mga, kuha na ko siya, accommodation, pagkaon niya. So, simple, sagot na ko na. Jinky Bargyo, News 5.